Bawahin. Wala, badi nga anak eh. Badi. Isa pa nga. Bayuta, uy. Bayot. Bayut. May kalaban dengan kayu. May kalaban. Punta mo yan. Ano na dito ang tani? Narita layo ka. Ate number 1. May kalaban ate number 1. Ay, siyempre si ate si Bayot. Bayot. Ano na whisper nga mo eh? Whisper Ano challenge. mo? Whisper challenge ka na. Recorded. Ito recorded. Whisper challenge. Bayot. Nayapag ha. Kapuya eh. Kapuya eh. Whisper sa katawa eh. Alay. Palin ko eh. Guys, nakalaban na guys. Asaman eh. Asaman. Atupat yun. Wala pa ko posel. Ang sama ni marilud ang bala. Atake ko pa rin. Karon pa rin. Kita pa rin. Asa na kalapit? Nag-M4A1 dira. Dali na ikawan. No. Ay, baril na malay pala. Atake kong pala eh. Nasa likod. Nakalaban nasa likod. Oy. Damang man kay manundang. Asa na dapit? Oy. Sumukay. Ako patay ato. Yan po patay uli. Sino patay si Bayo? Hindi namatay nung kapit. Oy. Umatay pa. Bayot eh. Bayot ano eh. Bye. Hindi Ito na lang, bayo to eh. Anda Mandi mo kaya kaya na. saan siya nila? Everyone. Apa? Sabi mo gusto Wala. te? Wala. Tayo sa'yo ko sa lote. Wala lote na na. Boto nga. Tunga. Wow, salamat. Pinayot. Nagpinayot. Pinayot. Ito na miyak magkaway. Dali na mo dali. Waman ko na miya. Merida. Waman ko na miya. Oh. Bawahin. Unsa mo?
Utot. Huwag ka din niya eh. Saan mo kali eh? Tablet na kalsada. Makabalay tira. Asa man ko yan? Huwag ko man ikalaban. Whisper kaya po luwapas at kadukog. Ano ba kung higitik? Yan. Ikanin mo na. Tira, sobrang na kayo na yung tingog diri. Ano sobrang kayo? Level 3 armor dali. May galaban. Wala talaga tayo. Whisper lang, whisper. Uy, nami dire. Uy, tara. Kita na ako. Sigahay mo sila, bro. Pato sila dire. Pato. Open mic pa tapos yun. May pato. Pasti. Subukan mo kayo magtibay. Nasa likod. Nasa likod. Uy, lala. Pasaka diri. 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 Ay, tae. Ah, sorry. Uy. Nakagawas ko. Tatay. Tatlo lang po. Uy. Trot laban. Nasa yung right. Trot. Scoop. May patay na. Tuli. Ayaw, scoop. Ayaw. Thompson. Shotgun. Ay, kagat ka. Yay, sayang. Don't even say nothing to me, boy. You look like a motherfucking